nga imong hinluan ang imong kalag. Sa to pa di ay divine healing demands conversion. Gusto kag kayuhan pagbag-o. Mao na daghan may mga kaso dire nga wa gyud mauli kay di man mo kumpisal. Di man wa mauli wa mo biya ang yawa kay wa man magpakasal. Kay naman goy mga tao nga maghuwat pag mudako ang baboy. Ug nayawaan ka di padakon sa yawa ng baboy nimo patyon sa yawa na aron way kasal mahitabo. No nga ayaw ninyo himuang babag ang mga material nga butang nga dili mo mudawat sa mga sakramento. Ato nang klarohon. Sunod arita. Ang yawa di ay mga igsoon ato ra ning hisgutan ang preternatural illness. Wa na koy time nga mo explain pa sa kanang unsay klase niyang atake kining extraordinary demonic attack. Ako na ning ilaktod. Nganong ang yawa maka-enter sa atong kinabuhi? Binunyagan man ta. Oh, tinga daghan bitong nga tinga nga Brad, madri lagi tong inyong gideliveran kanang anong nayawaan to madri man Brad. Ano man namay ngon ana. Ang nawong naara sa simbahan ap-ap na muipon sa pare pero nayawaan man lagi. Ngane datoy active kay simbahan ang isa sa ang iyang igsoon palahubog. Unya layo sa Ginoo. Nasigig paminaw sa among talk, nagduda siya nga kining ahong igsoon, nayawaan jud ni kay layos Ginoo. At siya active kay sa simbahan. Halos tanang mga kapunungan sa simbahan iyang giapilan. Na pagduol sa office, gideliverant ni Father Darwin ang iyang igsoon. Na dili pa man to ingon ni kadaghan sa una, gamay raman di pwede pag si padre ang mangunay og entertain. Pag deliverance ni padre ni baw unsay nahitabo, siya hinuon maoy ning react. No tingon iyang igsoon, ikaw man day nayawaan manang. No may mga ingon ana ba. No nga man nga naa may mga tao nga binunyagan aktibo sa simbahan nayawaan. Number 1 nga reason, occult contamination. Daghan nato Katoliko pero pagano patag panghuna-huna. Di ba? Nga hilig ta ng mga Chinese nga pagtuo. Mawit ta na nga awat-awat ta ng mga pungsoy, nga ireng nga gangana-ngana. Sa og magnegosyo. Adi mo palit aning puwa katong Santo Niñong green kay kanang color green kuno musuyop kuno nagswerte. Sa ato pa ang gahom sa Ginoo mag-agad sa sinina. Unsa sigig ampos mito ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Moingon gani kag makagagahom sa tanan nganong mag-agad man ang iyang gahom sa color green. Di ba insulto na sa Ginoo? Grabing bugal-bugal. No mo na mga ingon anak, nalain pa liminister sigig pakalawat sa lawas ni Kristo pero ang bracelet pungsoy. Naay mga lucky charms, naay mga magnets, mga crystals, mga birthstone. Nahilig ka na, mga zodiac. Yan ba mga horoscope? Natawo kuno kag Mayo, di ba na mga Gemini, Sagittarius, Virgo, unsa pa ng mga Taurus ba na, unsa pa ng mga zodiac sign. Unya, daghang mga Katoliko, tuutuhon o kapalaran, magpahimad. Kay aron kuno ipatagna sa tagna ako no mare og maminjo bakog apam. Ambisyosa pod. Ayun ana. Unsa lain pa nga magpahimad na kanang mga gahapon lang. Grabe gyud ang iyang harassment kanang mga tarot card reading bitaw magpabasa og baraha. So good gyud iyang harassment kay lagi gusto tag makadawat og swerte nga dili gikan sa Ginoo. Gusto tag laing gahom ang atong source mo na occult hidden power. Tinago nga gahom nga dili gikan sa Ginoo. Unsa may giingon sa Biblia? Kay kasagaran to Katoliko ta sangan lang, was buhat. Kolosas 2:8. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam gikan sa mga pagtulunan kabilin-bilin sa mga tao ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. Klaro kayo, gipahimangnuan ta sa apostol sa mga hentel, San Pablo. Dili ta angay mudawat ani mga pagtulunan kabilin-bilin sa mga tao nga dili gikan ni Kristo. Pero kita, grabe kayo taka-attach sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Unya mo dipinsa ra ba ta? Wa may mawa brad og mutuo.
Unsay example ana, ug magdungat kamatay ng imong silingan, di kuno pwede magtabok-tabok og vigil. Ug saa kaning vigil kanira jud baya hangtod mahuman ang pangadya. Adyaw katabok are kay ikaw sunod vigilan. Di ba mga totoo? Abi ninyo kanagong pagduaw sa mga tao nga namatyan, makakonsol na nila. Ang imong presensya makatabang nga mahupay ang ilang kaguol. Lawa ka mo adto. Kay imo nang suod nga higala tungod lang sa patuo-tuo. Ngani ha akong tambag ninyo, ayaw ninyo guba ang inyong relasyon tungod sa patuo-tuo. Kay abi ninyo dito sa Corellia, usa ka anak gipalayas sa iyang inahan tungod lang kay nanghinguto o gabiing dako. Na may tuo-tuo nga og manghinguto kuno kagabiing dako, nanungo kuno na. Gibuy-buy na, wakay puangod nga pagkaanak, wakay batasan, gipakaon ka no, gibuhi ka, gibuy-buy, taman-taman. Sa mao na imong ibawas na ho, imo kong gitungo, halal layas. Isa man tinud anay man jud ang ijang pagpalayas, ning layas in town ang maong batanon nga babae. Unya kay naa may nanguyab niya nga ades-ades, wa man siya laing kadangpan, ning kuyog siya sa nanguyab niya nga ades-ades. Naibaw mo kung sa'y nahitabo, gaaway sod sa tricycle, gitukmod, patay, kinsay nakaingon, nganong na miserableng kinabuhi. Ang inahan nga tuo-tuohon. Muna nga, ayaw ninyo guba ang inyong relasyon tungod sa patuo-tuo. Da, masuko ra ba kag kanang magharos og kamunggay og nay hayaon kay mga haros kang tanan ani di manilhig og nay mamatay, di maligo og nay mamatay mo na mahitabo na bakag pa mong mga buhi sa patay. Mo man kay ligo-ligo. Mo na mahitabo na daghan kay tagpatuo-tuo. Mo na angay to isalikway. Unya maghalad-halad og pagkaon anang mga basak kanang diwata bitaw. No, daghan kay may mga kaso dire, ang mga apo na yawaan kay ang ilang mga lulo, ilang katigulangan, tigalad-halad og pagkaon nga way asin-asin na madaplig basak. Atong dagat maghalad-halad dito labi na magpalutaw og bangka, kinahanglan kanang pizza utso gyud. Kay og paano palutaw kuno kag kanang bangka nga pizza uno hamot ibugsok. Uno god. Yun sa og dos, musaka gamay na us-us gihapon, malunod ang bangka. Maso kuno tong utso kay musaka. Mga tuo-tuuhon jud. Unsa halad-halaran na yung karne tong dagat. So kana ding mga ingon ana mga pagan belief and practices maunay nakapauplok sa atong pagtuong Katoliko. Katoliko ka, unsa nga ra na. Pero dili gyud na sa buhat. Mao na nagipahimangnuan ta dita mo dawat ana. Naunsa may giingon sa Biblia, 1 Corinto 10:20. Ang tanan nga mga halad nga gihimo sa pagano nga halaran, gihalad ngadto sa mga yawa, dili sa Dios. Kinsay inyong gihalarag baboy nga way asin-asin, kinsay inyong gihalaran anang baboy nga way gisi ang dunggan nga order sa albularyo, mga yawa, dili ang Dios. Kay ang matang sa halad nga gadawaton sa Dios, mao ang santos nga misa. Hinumduman nato nga ang tag-iya sa kalibutan ang Diyos. Kung duna may angay halaran, ang Diyos, dili ang mga engkanto. Ngano imo manghalaran ng mga kapre o mga ungo na mga unsa pa ng mga balbal, pa ng mga tikbalang ananay punuan sa balite, nganong at halaran man na nato og pagkaon, dili man mo'y tag-iyas kalibutan. So mauna, grabe kayo ang kasuko. Unsay giingon diha sa Deuteronomio 18:10-11? Nang giingon gyud diha, ayaw kamo pagsundog sa mga patutuo, sa mga diwata, sa mga mananagan, sa mga salamangkero. Umudangop kamo sa mga tigsangpit og espiritu, kay ang sumpay gikasilagan sa Ginoo ang tanan nga nagbuhat nining mga butangan. Maunay katarungan, sige kag simba. Active ka sa simbahan, daghan kag patuo-tuo, daghan kag mga lucky charms, so imong bay na ay mga 7 lucky horses nga frame, na ay mga dragon, na ay mga tiger, kay year of the dragon maron, na po year of the snake, year of the monkey, nakaan ang bay tanan. Mauna nga, ayaw ka question sa Ginoo, nga sige kag paningkamot, murag wa kay abot. Kay isa sa mga sign gyud sa demonic presence nga ang yawa ning haras na sa usa ka tawo kining gitawag nga tog blockage. May kag blockage matinga kay mura bagwa mo tuhop. Maka-feel ka mismo mura maggibiyaan kus Ginoo. Mura magway panalangin.
Mura magwatay kalinaw, isa sa mga sayan nga nakasod na ang yawa sa inyong kinabuhi, kung diha sa inyong pamilya, wala na gani maghari ang gugma, kalinaw ug panaghiusa. Mauna na. So isa sa mga sayan nga infested ang maong pamilya, nahugpaan og yawa ning maong panimalay. Kung ang amahan di na tigsimba, ang inahan otro pong di mo simba, gahari ang bisyo, mga adis-adis, mga uwagan na namuyo kabit-kabit, na yung mga nanggida o nanggibayot ang mga namayot ang suodbay, nanggida kasi klaseng laki, gaipon mga immoral nga kinabuhi, isa gyud na kasayn nga ang yawa ning penetrate na sa pamilya. Kay ang isa ka sign gyud nga ang Ginoo mo'y naghari na ang gugma, kalinaw ug panaghiusa. So bitaw magduda na gyud taan kana bitawng mga asawa nga ug naay complain silang bana i-post sa Facebook. No nga imbes kay wa mahibaw ng mga silingan nga pisot ning imong bana imo sunggi. Imo sunggi kadang naay kadang kuan, imo sunggi pahisibya gyud nimo. Nga kinsa man kunoy nauwawan ana imong bana ra ba? Utro po ka kay nganong naminyo kag pisot. No, kana ba mga impractical? Isa na katimaan gyud nga wa gyud mo magkahiusa. Kay ang problema kinahanglang sulbaron sulod sa panimalay. Isa katimaan nga ang Ginoo naghari sa inyong panimalay kay giyahan mo niya unsaon paghandle ang mga conflict. Pero muhungaw na gani ng inyong problema, kadaot pun mo na nga kontrahan ka sa imong anak, kay na kay reklamo sa imong anak, marites man po kang dako, imo man pong ipanugilon dito nga imong anak, mauna, tapuan, conflict na sa pamilya. Unsa karon og libakon ng imong anak sa imong silingan, masuko po ka, ikaw na kaingon. Mao na mga, isa na ka-sign gyud nga na gyud demonic presence, the demonic influence. No, kaning occult practices ato ng konon mga habak member kag PBMA kana mga kulto ba kana bitong inyong mga leader mo claim nga pinili kuno sa Ginoo asa mo tanang nay kanang ning claim og disappointed son of God o appointed son of God mga ingon ana peligro na siya mo appeal kana siniguro gyo ka narabay bag-ungan anarono mangkanor kuyaw. So, mao nay bantayan na to, kanang mo enter kag mga grupo, mga kapunungan, nga kulto. Nanay ikaw galingong version sa Ginoo ba? O sila na mismo ang leader, giisip na nga Ginoo. O manang PBMA, apel ka na ng mga kulto, nga mga Resalian, mao na kay mga singsing, na kay mga librito, na isurrender gyud na. Kay kung dili na nimo isurrender, ug dili man gani ikaw ang harason sa yawa sugod-ungon yun na nimo sa imong pamilya. No nga daghan kayong mga ngano ug unsa sa kinabuhi sa tao nga kayang yawa God once nga makakita siya nga naa siya kasudlan sa imong kinabuhi musod na siya sa hilom nga paagi. Da bombahan kag mga problema, tabangan ka sa yawa nga ang imong kinabuhi malayo sa Ginoo. Ang trabaho sa yawa gyud gub-on ang imong relasyon sa Ginoo. Mao na nga once gani nga bisag unsaon imong simba, wa ka mabag-o ning samot mo kamangtas ang imong batasan, na jud nay presensya sa yawa. Gano man kay ang yawa lagi dili gusto nga maka-establish kag tinuod nga relasyon sa Ginoo. Mao na nga tiaw mo na sa tungod kay sige kag simba, maot kag batasan. Nakaangin kag skandalo sa ubang tao. Adi na lamang po kumusimba. Tao itong mga bubuog buot. Adi na lamang kumusimba. Simba na. Ganun na mautro. Di, o gatarong pa ka sa imong pagkakatoliko, di unta mabugnaw ng ang-ang o pagtuo. So imagine ha, dihay mga tao nga nalayo sa Ginoo tungod sa imong binuhatan kay di ka maayong ehemplo. Isa, buhat na sa yawa tanan. So pertindaghanas karong panahon na gyud, pertindaghanas yung gigamit nga instrumento sa yawa. Now, mo na lain pa. Aside sa occult contamination, kining mga tao nga naay third eye. So kining third eye di ay dili na siya divine gift, kundi satanic gift. So mo nang usa ka tao nga open ang third eye, usa man ning tao nga open ang third eye, makakitag agta, diwinde, kapre, ug naay mamatay, makita niya ang kag sa namatay. Kay kining mga yawa, kopyaon nila ang dagway sa tao nga namatay. Kopyaon man lang dagway sa santos.
Tanawa na mga albularyo. Ngano man nga naaman sila imahen sa santos. For example, Santo Niño. Naaman lagi sila Santo Niño, naapay kapilya, nang gigamag kapilya ning uban, da magpamisa pagpare sa ilang kapilya, manambaw inig human. Ngano man nga naway mga albularyo nga naay patron santos. Kay ang mga yawa nagpakita nila sa dagway sa usa ka santos. Daghan kay na dire nagsurrender. Nagtuog yun sila. Itong usa lang, gisudlan ko na siya ni Propeta Joel. Tiyaw mo na, ng suod niya, Propeta. Pag deliverance pa, Propeta, bagod uroy. No, katong gisudlag Santo Niño, taga Mabini. Karakadlaon, musuod niya sa Santo Niño, nanambaw na himong albularyo. Mautro po ng tingog, mura pong bata. Pag-are dire, Santo Niño, bagod yung taon nga, demonyo may ning suod. No, mo na no nga, magbantay ta na. Mo na, tungod na sa third eye. So, ang pinaka-hadlok yun nga klase sa third eye, kanagyong makakita kag espiritu o makommunicate na nimo ang espiritu nga imong nakita. Kay once gani ng mga tao nga 24/7 makakita kag espiritu. Bisag asa mo dong sakay sa bus na intapad, na YTL, YO, kuno dagan makita. Kanang mga ingon ana nga klase sa tao, malagmit, walking possess. Mao na inig deliverance ana, mawa na sa kaugalingon kay na-possess na dahil sila. Tungod sa kagrabe ka-open na yan third eye. So ang third eye, ma-open siya sa tulo ka paagi. Una, inherited, kaliwat na ninyo. Kaliwat kag albularyo, o diba, gikan sa mga sa pamilya nga, sigig patutho, patayhop og albularyo. Pahilot-pahilot anang mga mananayhop, himulsuhan kauna usa kahiloton. Wa may problema ng hilot basta di mo tayhop. Unya na po'y uban di mo tayhop pero ang iyang abilidad sa paghilot gipasa. Di na kamao mo hilot. Pagkamatay siyang mama, siya ay nabinlan. Mao nang kalitra siyang kamao mo hilot. Peligro na siya, occult na siya. Mo na magpahilot mo ana, mo na daghan kayong mo claim dire, brad kining hong likod badugay na jud kadto tuig na ni kapen. Aw na nang gipa-check up why finding na po'y hong ubo ri jud maulian sa tambal. Unsay rason nganong nasakit siya demonic operation, sakit gaway finding, sigig pahilot anang mga manunutho. Kay ang gahilot niya di ay pinasa. Labi na gyud nang manghihilot bitaw nga inighilot. Mutugab-tugab. Mano man ka, nugab man ka, gisuyop na ko ang mga energy, gisuyop na ho ang imong kuan, kanang imong mga panuhot, ako'y ning suyop, ug di ni na ho itugab kay ako may masakit. Kana siya, kay energy healing man na occult na siya. Dili na normal. Mo bitaw nga, ang term na mo ana, absorbent. Na kanang mga makakita gani mong tao nga possess nga absorbent, bisan pag kusgan dili kusgan ang yawa nga ning sod ana kung absorbent siya, kung maka-encounter siya laing possess o lugar nga infested, mosamot siya kakusgan kay masuyop niya, mura na siya spongha ba nga mosuyop og tubig. So kanang maura pod ng mga tao nga manghihilot nga sigig panugab. Mura sila i-absorb nila ang espiritu na nimo. So mo nang peligro na siya og mao nay ato kamuduol. Mao na ma-open ang third ay inherited, ikaduha consecration. Nganong na-consecrate sa yawa kay pagbuntis gihaplas-haplasan nimo nang imong binuntis lana nga ginamag albularyo, gabutang kag kuros sa kanang nay bagakay gipurmang kuros, mga tunok sa buungon gibutang anang bintana kay rodi mo duol nang ungo, na consecrate ang imong binuntis sa daotang espiritu. Gabitay kag usa ka pungpong ahos kundi kuno mo duol nang wakwak kuno. Kung sa panang ipangkuan, o diba, sige kag panghaplas ng lana sa baksan kay ipanganak kuno mo sutoy ra kuno tong bata kuno. Grabe patuto. Unya lain pa, dinadaghanan gyud kanang himulsuhan ra ka, hilamon ra sa manghilot ang tiyan, uy suhi man lupik pa ultrasound, igo ra gihilam na hibaw naglaki ba nigbasa, igo ra gihilam. So kana siya, occult gyud na siya. Mao na nga once gani nga nakasuway mo nang mabutanga, naay tendency nga ang bata nga ianak open ang third eye. No ayaw mo kumpiyansa mo ingon gani yung bata, manaalagit mumu na sa CR, adlo kaayo. Ayaw zo na ninyo kasabi. Ang pinaka the best niyong buhaton, iduol yun na ninyo pare ditso. Iduol niyo na sa team. Kaya aron matabangan. Kay inyo na pasagdan, inyong pong kasaban, hilom diha na pasmura ka. Iwa man po'y hanaw lagi. Ang ginikanan, abi o sa limuang. Dito sa Baklayon, iyang bata na ay kaduwa. Abi po sa inahan nga,
imagination na kadua na kaistorya. Anak kay natinga naman ang inahan ay ang bata na mga nuka-nuka, mga sakit-sakit nga way findings. Unya katong bata ning uli nga gadag apple natinga siya kay nagdiaragod siya nga tubangan ay ang bata. Dara dia sa gawas. Way laing kadua, way laing tao sa ilang silingan. Ang ilalang silingan nga dakong punuan sa akasya. Nganong gada na mag-apple, nganong gada na mag-orange, sanay mga prutas. Pagpunta, dis aman ka na anak, di kan sa akong friend, ilang bayo, dako kayo. So, ang gitudlo, ang apunuan sa akasya. So, open ang third eye siyang bata. Abi niya ga-imagine na nay kadua, pag deliverance pa, perting wild ang bata. Nga suko, mga yawa nga ng kapyot niya. So, mo na mag-sample, peligro ng third eye. Mo, daghang madre na yawaan, kay open ang third eye. Mo na nga, nagani pare open ang third eye. Peligro na. Mo na nga, kinahanglan yun na siyang i-close. Kay dili na siya gift gikan sa Ginoo. No, nga ang mga santos makakita sila sa presensya sa yawa tungod kay naa naman sila sa level of sanctity. Balaan naman sila. Makita na nga gitawag mystical union. Nga grabe na gyud kahabog ang ilang prayer life. Nao na nga maka-communicate na sila sa ilang guardian angel, maka-communicate na sila directly sa Ginoo, ug labaw sa tanan makakita sila demonyo, kita ganila sa Ginoo. Pero dili na sila mailad. Ano, ikaw nga dili pa ka santos na magpakita nimo, ilad jud taman kay. Di man magpakita ang Ginoo sa mga tao nga wala pa makabot sa level of sanctity. Mo nay kuan anak. Lain pa kanang sigig duwa og spirit of the glass, spirit of the coins, Charlie challenge. O dili ba kaha pinaka-common na mong kaso mga bata, batanon nayawaan tungod sa Mobile Legend. So kanang ML nga duwa, number 1 gyud nga na doorway sa yawa. Og dili lang ang ML, tanan nga mga kanang mga salida o mga games nga satanic. Basta gani mga dragons, maghisgot nagchakra, mga chi, mga yokai. So kana gani mga demons man na. Once gani nga sige na kagtan-aw ang mga barang-barang, kanang mga witchcraft. Mo bitaw nga dito sa Italy, gikondemn gyud ni Father Gabriel Amort, exorcist sa Vatican, kanang libro o salida nga Harry Potter. Kay kana siya nag-promote man na siya magic o witchcraft. O na nga tungod lagi kay kwarta man na, paminawa ang hangyo sa exorcist, mao na, daghang nayawaan, tungod ana. No, ML, peligro kay na. Kay ang sign ana nga ang yawa ning enter na sa imong anak, masigig duwag ML, addict sa social media, una, maotro ang batasan. Ikaduha, ma-open ang third eye. Ikatulo, ma-possess. Dunay tulo ka level. Maotrong batasan, manang ma-open ang third eye, ma-possess. Mo na, susihan inyong anak, saan naman siya anang tulo karon. Ana raman po na mahibawan o possess during sa exorcism, di man po na ma-possess nga gaduwa ra. Og ampuan na tinga ka na atong taga Claren gi-interview ho, kinakalmahan, wa gyoy sign nga nayawaan. Pagsugod sa prayer intikig na dako ra baglawas. Hunong sa ko kay nangita kog kauban kay kinsa buladjog ganay dako man kayo taas pa gyud. Tos bita kay si Kevin, kusgan man yun, Kevin, dako ang lawas, pero paningot yung taman-taman. Lisod og pugong, tungod sa ML, nayawaan ng mga batanon. Lain pa, daghan may mga cases dire, nga pinakalisod po sa mga doorway sa yawa, kinig yung unresolved negative emotion. Labi na gyud ning pagdumot. So, kining mga tao dahil nga naghambin og negatibong pagbati, sobrang kahadlok, kanang mga traumatic experience mga wa ma-resolve, peligro na siya kay mahimo siyang doorway sa daotang espiritu. Mao na nga napoy mga bata, mga batanon nga dili pod nato ma-blame nganong naa sila'y hatred sa ilang ginikanan. Kay naay mga ginikanan wa maghuna-huna sa kaugalingon siyang mga anak. Ang ila rang gihuna-huna ang ilang kaugalingong kalipay. Nangita og lain, may kuyog og laing laki, may kuyog og laing baye, but mo na kasagarang kaso na mo, kining produkto sa broken family, gibiyaan ang bata, na sila'y anak, gibiyaan. Unya ang maong bata, naka-feel siya rejection. Kapantay mo, analyze ninyo kanang bata, bitaw, 1 year old, kanay nga na,
Mangihi ra gani ng amahan, mangihi ng inahan, di ba muayaw na, muadyaw, muhilak na kay gibiyaan og pila ra ka minutos na inahan. Mura sag na stress og taman kanang gitawag separation anxiety. Mura sag naguol kay nawa sa iyang pananaw yang ginikanan. How much more kung pila ka tuig nimong gibiyaan ang usa ka bata tungod sa imong kakiat. No? Mao na nga daghang mga batanon nga grabe ang ilang kasuko sa ilang ginikanan, ning layas ang amahan, ning layas ang inahan, disagi bilin dito sa mga uyuan ug mga iyaan, ug gidaog-daog taman-taman, gisugo og taman-taman, wa panggaa. Siyempre, gi-reject pa siya sa iyang ginikanan, wa pa siya tarunga og atiman sa iyang mga kadugo, maayo pa ning mga di kadugo kay pinangga pa siya. Grabe ang iyang hatred. Nagdako ang maong bata nga way relasyon sa Ginoo. Gahari ang pagdumot o kasuko siyang kasing-kasing. Kinsa man kunong espirituha mo sud ana. Makasud ka ha ang Espiritu Santo ana nga naulipon naman sa kasuko o pagdumot ang iyang kasing-kasing? Dili. Kinsa man ang sayop. Mao bitaw nang naay mga mayawaan dire, kadaghan ako ka encounter kanang nayawaan kay gabuwag ang papa ug mama. Di gyud na siya maulian ug di ma-reconcile ang duha. Mo na ikon nga katong taga kuan gingon nga gipari jud no ang inahan, gipari pud ang amahan, gidagod ang ilang mga kabit. Nawong og istorya nga og wa ko kahibaw og unsay historya nga anong gabuwag mo, pero mao ni ang epekto sa inyong sayop nga desisyon. Makaingon sa kog sayop ang inyong desisyon kay og sakto pa na di unta maingon ani ninyong anak, pero wala koy panahon maminaw sa inyong rason. Ang inyong i-focus karon unsaon ninyo nga maulian ning kahiubos sa inyong anak. Mo to nga nay uban na ulian, napoy uban wa. Nganuman, lack of cooperation. Basta gani na ay mayawaan sa pamilya, di gani mo cooperate, labi na ang ginikanan, wala gyud nay chance nga maulian. Nganuman, kay gituyo na sa Ginoo nga mahitabo ng butanga aron mabag-o ang tibuok pamilya. Kung dili ma-fulfill ang katuyuan sa Ginoo, wala. Kay supakiro ka man. So mao din na importante kay mahibaw ta anak. Nalain pa sinful lifestyle. Uso na gyud karon inormalize ang sala. Sa una, magtago-tago pa kauban sa iyang kabit. Pero karon gimayday na ang mga kabit. Kadaghang mga kabit nga proud, labi nagkabiton kag politiko, kabiton o kanang dagkong tao, proud kadtong gibayan sa iyang kabit nga politiko. Tanawa ra, angay nang ikauwaw pero gipasigarbo. Mao na nata sa panahon karon nga ang giisip nga hugaw atong gihimong limpyo. Mao na nga ang yawa pakpak yun kini. Kini may hong gusto. Kay sa 1 Juan 3:8 ang nagpadayon pagpakasala, iya sa yawa. Mao din na og wa kay kasal, wa kay kumpisal, gat pataod kag ayude, gagamit kag contraceptive, dawa ra ba kay kumpisal, sige ra pug kag kalawat bisag wa kay kumpisal, wa nimo tangtangan ang imong ayude, adyaw pa sa nginli ng Ginoo, wa kay kalinaw. Kay dili mo tuhop ang grasya o panalangin sa Ginoo sa usa ka tawo nga mibiya sa iyang grasya. Kay ang salang mortal day kanang mortal sin mauna ang pagbiya sa presensya sa Dios. Ug ato nang basahon sa Biblia, ang kanang the prodigal son naghulagway na siya sa usa ka tawo nga mortal sinner. Di ba? Duha ka igsoon, maguwang og manghod. Buhi pangamahan nangayo nagbahen. Gatong manghod, di ba na anay nga na din he, buhi pa inyong ginikan, ngajo na mugbahin, dugaja po ka mamatay na nay, oy, kaya ron ahuon na ning bahay, nay mga ingunan ng tao, mga hakog. So ito po, katong maong anak, giwaldas ang kwarta sa iyang amahan, kasuroy-suroy, kauban sa mga babae, sugal, tanan, naabtan og kanang pamin, kagutom, damo na may kwarta, nang-apply pagka-caretaker sa babuyan. Mo tungod sa kagutom kay di man siya pinangga siyang amo, mo na gusto na lang siyang mukaon sa lawog sa baboy. Ug ang karon ang pangutana, nganong nag-antos man sa kalisod ang maong anak? Ang tubag kay mibiya siya sa balay sa iyang amahan. Mao po nay mahitabo nato. Kung mubiya ganita sa Dios, dili na ta mo paduol sa mga sakramento.
Kay ang pito ka sakramento mao man ni ang buhing mga timaan sa buhi nga o sa gugma sa buhi nga Dios. Lack of appreciation man ta sa sacraments. Dinhe ug wa mayawa di magpakasal. Daghan man tong kasagaran ko nato, di sa magpakasal bisan og napoy uban di makasal kay puro minyo. Napoy uban minyo ang partner. Lisod ba kuan gyud kanang complicated. Nay uban wa gud tay kabilinggan ang nagbabag lang nganong wa magpakasal kay wa sila makaabot sa standard sa mga dato. Nga og magpakasal kinahanglang na asoy carpet. No, kinahanglan mo paso gyud man paso ka gikan tong luway padung ani. Mo kanang mga ingon ana no nga kinahanglan na grabungga nga decoration kung makakaya ka buhata. Pero kung wa kay kwarta ayaw in taon pangutang. Kay ug mangutang gani ka para ra mabungga ang imong kasal. Timan ikaw ra mag-suffer ana. Imbes kay malinawon ang inyong pagpuyo, manggiawayan mo kinsay mo bayad sa utang. Ang bitaw dito sa Corelia, gikantahan na mo og kasal anang buntag, gikasal og good morning, gabuwag pagka good afternoon. Tungod ra sa litson, wa sila magkasinabot. No mo nay pakauwaw laman jud mga ingon ana bitaw nga klase sa lack of knowledge, lack of education. Mo na nga ayaw mo paghuwat nga mayawaan mo ana pa mo duol sa sakramentos kasal. Mingon wa man lagi kumayawa brad nadugay ra man magaipon sa bana paghuwat. Abi ninyo no dili jud maayo nang moingon ka nga wa man kumayawa okay ra man ko. Kay ang pinakahadlok nga atake sa yawa dili nang iposes ka. Abi bitaw para nako no, bulahan tong mga way kasal nga nayawaan. Bulahan na sila ngano man blessing in disguise na. Kay daghan kayo mig mga kaso dire nga ugwa mayawa di maduol sa Ginoo. Sato pa ang yawa mo nahimong instrumento nga mabag-ong kinabuhi. So luoy tong mga tao nga relaxer kay sa kinabuhi, nagpatuyang sa pagpakasala, unya mamatay nga way paghinulsol. Kay ang pinakadako nga kadaugan sa yawa kung mamatay ka nga dili kadawat sa grasya sa Ginoo. Wa ka mo dawat sa grasya sa Ginoo kay way kumpisal, way paghinulsol. Mura nang hadlok din ng mga taong wa mayawae nga naa sa estado sa salang mortal. Lain pa dire, daghan jud mig mga kaso na yawaan tungod sa artificial contraceptive. Pills, ayude. Muhatag lang kog sample ha. Katong asawa, ijang gida iyang bana dire kay galisod og lakaw, masakiton nga gakubit jud gangana jud yung taon ijang bana. Abi jog why finding doctor ang sakit siyang bana palingkod padre man toy nangunay og ampo ato pag ampo ni Padre Darwin sa bana di ba unsay nahitabo ang asawa nga why sakit maoy nagreact og taman na utro ang tingog na laki na ang tingog sa ato pa di ay ang yawa nga naasod sa asawa mo'y naghatag og sakit sa bana dunay duha ka rason nganong nahitabo to una kining mga asawa nga kusog mangander og bana tunglo na siya. So kamong mga asawa nga naara mo pangander og bana nga kamo may masunod kanunay, mura ra bag kamoy haligi sa panimalay, mura ra bag kamoy gitagag otorite sa Ginoo, kay gisupak ninyo ang otoridad sa Ginoo nga kamoy gahari-hari diha nakasod ang tunglo sa inyong panimalay tungod sa imong pagka-arogante. Arrogant man na. Nga di ka magpaubos, this is pride. O kini pong mga bana nga irresponsable nga ana ra mo ingog I love you sa iyang asawa og makainom og tanduay wa jud nada na no nga na i-hostage ng konsumo og di padugon no puspusan og martilyo nang di ka sugot kay buak ng imong oron irresponsable ka nga pagkabana kanang mga bana nga pinangga pa ang manok sa pamilya ag sunoy gipainom og Yakult unsa bitsen rin tawag asin gisudan sa anak gipatag tubig gipatag sili irresponsable tunglo na so ari ta ha katong maong asawa kusog man ay katong mangandar maldita man kayo di mo'y nayawaan yang bao na nasakit yang bana tungod niya kay possess man siya ya laing rason na tingami kay bisa unsaog ampong di man ay maulian aw ipautana bana nga brad gagamit mo contraceptive. O sa una brad withdrawal pero karon ning upgrade na kana implant kana bang mura pilito puspuro ilubong aning bukton aron di manganak. So pag ingon pag asa man dapit sa nga bukton gutag implant. Kere brad pagbutang namo sa holy exercise oil
sa implant unsay gi sultis mga yawa, laki na ning gawas nga tingog, daghan kay tingog ng dungan, ayaw ninyo nagkuha kay amo ng agianan. Perti daghanaw kaso dire mga tanawa ra go ikaw ba daghan kag sakit nga way findings. Mao na nga amo yung ipangutana ana either og dili ka tuutuhon, dili ka sigig patutho, ang ikaduha gyud ana og di ka tig patutho, di ka tig dol albularyo, gagamit gyud nag contraceptive. Gahapon di maarsa ang abaga, gapils man di ay. Mao na nga ikumpisal. Nga mga ingon ana, kato lang ning lutaw sa lingkuranan, gibubuan na mog holy water ang tiyan kay ning lutaw man. Pagbubo sa holy water kay na walis man iyang tiyan, dihay mga kamot sa gagmayng bata naglakra-lakra sa iyang tiyan. Ang rason ayude for 3 years. Kapatawad og ayude. Matod pa sa mga doktor sa office, namatay tulo ka doktor dire atong ikonsultahon. Basta day magamit kag artificial contraceptive, labing minus duha ka bata imong gipatay sod sa usa ka tuig. Imagine ha? Mao ditong perten daghanang kamot lakra-lakra. Gipadayag sa yawa pila ka bata ang iyang gipatay. Ngay mga doktor mare dire, why finding inig-interview, nag-promote og artificial contraceptive sa mga pasyente. Aho gyud ang kasahon og ako'y makahandol ana. Aho nang kasahon, nayawaan man ganin ang inyong gipatumar og pills kamo pakang kamoy gapatumar. Kasakas kay ngano man tungod man na sa kwarta. Mo bitaw na nga og adto ka sa ospital og upat na imong anak, hoy kinahanglan laygiton na ka kay high risk na ka. Naara ba kay sakit, high blood ra ba ka, mamatay ka kag mga anak pagka ikalima. Nganong ikaw may magbuot, ikaw Ginoo? Kay hilis na ng imong mattress, no? Nipis na kunog mattress. Ngano man lagi tong mga karaang tao sa una nga tag 13 tong anak mabot wag 15 wa man lagi mahilis. Kana si Father Darwin, pila na sila kay son, 12 man sila kabuok. Ngano man lagi man mahilis ng mattress ni Nanay Tunya. Askil man kayo. Healthy man kayo. So, tungod na may kwarta na basta ma-promote na nimo na man gyud na i-supply ang gobyerno na. No mataw usahay ang gobyerno, mabitaw na sa kredo na to gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Mabitaw na ang buot ipasabot ana nga pwedeng gamiton sa yawa ang gobyerno maguba ang imong pagtuo. Mo na yang itong kuanon wa ko mayog nangatake sa gobyerno nga dinit mo sunod sa gobyerno moubay ta kung yang ilang balaod subay pa sa kabubuton sa Ginoo. Pero kung dunay balaod gani nga sukwahi na sa pagtulunan sa Ginoo, pakamatyan gyud nato ang atong pagtuo. Mo na ikuan ana. Sunod. As 12 naman di ay banto kay lain na magtinanawan. Mundang na ta. Napabitaw si Padre o nagpalis bitaw si Padre le motiwa sa laguban no katong mga sigig kalawat nga way kumpisal si Padre ne bahala na unsa no kay daghan kadtong nayawaan re motingog ng mga yawa Darwin daghang ning dawat sa Eucharis way kumpisal amo yan ko nila nag-serve sa Eucharis mga minister way kumpisal amo mga minister gyangkon napay na sigig kalawat sa Eucharis albularyo na ay habak amo tarawara live video ara ipakita Padre ninyo ay padungog niya tong audio ba katong naitaw nga poses no anak ang kunon ginasyawa mo na nga daghan dire last niyang kumpisal atong pagkasal pa nangapo na gadawat nagpensyon sa senior citizen isos ko Ginoo unapoy uban 30 na katuig last kumpisal unsa ini kumpisal ni Padre usara ka sa isugid balaan na tong tiguanga brad manuman usara ka sa sugid sud sa 30 katuig nga way kumpisal stilan yung mga tawhana mauna lalada ko ikuan before break kanang inyong mga religious item diha ra na sa inyong atubangan kay sa una amo man ang tapukon daghan mang manghilak kay way dagay mga tawo nga way gipalit inig uli kay daghan na magibitbit daghan mga kawatan do na nga mo sabay sa panahon ba kay naay uban di ay magpa-blessing sila daghan o mangawat baka na sila sacramental kay ibaligya na nila sa ila abi niyo ha ug nagpa-blessing man gani mog oil na moy mga sacramentals human sa blessing dili na pwede ibaligya ihatag ra gyud na kay kung inyo nang paulian inyo nang ibaligya patungan ninyo nagdako nakasa na mo anag saymune sa na
Mo na nga, mo to bantayan mo ano man kanunay man mangumpra o kang uwil ibalik di ay. Humag blessing dili na maayo. Bahala kun mo ba og inyo nang buhaton, ma-desecrate man na mawa ang blessing ana. No mo na line mo na nga ana ra na diha kay rundi kawaton. Unya ang makapabless, ang makapabalaan sa mga butang nga naa ninyo karon ang pagampo sa pare. Dili ang gidaghanon sa holy water nga moigo sa inyong religious item. Balikon ako ha, labi na gyud mga diha sa gawas. Kay kanira bang tagagawas na naa sa gawas, kining ang botones aning ahong uniform, kanunay na ni mabugtas kay abirahon ng imong yun. Brad, wa mabasa, Brad. Wa mabasa. Basa jud ni tanan, Brad. Basa jud ni tanan, Brad. Lami lagi bubuan og usang pitcher. Timan eh. Di ba usang pales, daad na yung Brad, wa pa mabasa, Brad. Dito na wa. Tabangin may paghimantay. Unsa og naa kani inyong tapat mangingon ana ayaw lang ninjog kasab tutuki ra mauwaw man na maila do mo minaw mo no scrupulous kayo so mo na nga dili ang gidaghanon sa holy water maoy makapabless ana ang pagampo nga litokon sa pare okay unya ang ablihan lamang ang tubig ang oil ayan inyo abrihe kay inyong mayabo na mahal ra pa na. No, kanang uban diha nga giputos og cellophane ayaw na ninyo abrihe. Kana lang tubig mo atong ablihan kay during sa blessing sa gulan man nag holy salt. Ug di na abrihan unsaon man pagsud sa salt. So ang tubig ra ha mo na hinaut unta nga nakasinabot ta ana. Ya. Lain na jud kinanawan ning uban mo nang mahuman na jud ta. So gihangyo ang tanan sa pagtindog para sa atong prayer for protection, renouncement and consecration. Unya, kung naamang gani mo yung mga habak, namoy mga lucky charms, namoy mga libreto, pwede na ninyong isurrender dire sa atong lamisa. Unya og mauwaw pud mo, labi ng dalaga na nagibangan dire, maglisod og putol kay ligon ang pise. Duol laman mo namo kay ato ng guntingon. Ang pise ra ha, dili ang garter. Sig maguol mo ba maapil hindi mao. No, mo na nga na may uban mauwaw. Mo ato na nang i-respect no kay dili po na lalim. Sekreto alam nga Brad nara ba koy habak mauwaw mo kumusurrender to. Sekreto bisag kinsa na mo nga sakop sa team.